Ano, nihilak man ka? Lipay kay ko dyan. Ay kabala ka ta ng pingan tika. Ay kabala ka dyan ang pingan sa tika. Wala ko kasabot. Jud niya oy. Ugasa magkakaron unta di ko nimo malimtan. Siguro dili jud kita ang tadhana. Wala na magoy pulot sa ning kalibutan bay. Dili di ka gusto nga mawala ko? Naon sa di katan? Wala man, tambay-tambay ra, chill-chill ba? Nihilak malagi ka. Madlok ka nga mawala ko? Wala oy, kaostig na ako. We, pag sure ba? Lagi! Ay, wala ka na lang koy. Hoy, unya na! Hulong sa ba? Hunong? Unsay hunong? Joke ra gani to po ah. So mahadlok jud ka nga mawala ko no. Oh, tinood na oy. Atik ra gayto ganina. Tuurain ka. Awabi na ko gimon ako pasagdan. Diyan na, basig na mo papa diri ah. Basig makasukaan na pugani ba? Dili oy. Dila ka man si papa sunod bulan pa man tumubalik. What? Aw, pabor na day ko ani. Unsay pabor? Basta, magistorya sa ta dito ta. Tara. Wala jud ko ra kalimot na ba? Sa una na to pagkita diri ah. Bitaw ta no? Si Jana nani. Kupaha jud niya oy. And they called it puppy love. Wala ko kalimot nga nagdamgo ko diri ang gikasal ta. Amazing Pink. Karon kay asawa na sika, Mrs. Jana and Mr. Ethan Alexander. As long as I love you. Sa kadaghan atong giagian Jana, murag lala naman ako ah. Naon someday ka? Naigugma ko sa imuha. Sure oy? Jana, tugaan sa tinood. Naigugma po ka sa kuha. Oo tan. So, andam ba ko nimo dawaton Jana? Unsay dawaton? Nga mag-uyab na ta. Oo tan. Ito dyan sa ikaw akong naila. Ano, nihilak man ka? Lipay kay ko dyan Ay kabala ka ta ng pingan tika. Ay kabala ka Jana, ang pingan sa tika. Naila.